What's up guys? Nanata karon sa atong ikaduhang road trip series dire sa Bukidnon. So this time mag road trip ta from Maluco padulong ta sa Municipality of Sumilao. Ubanin sa ninyo karon guys sa akong paglaag-laag, and I hope ganahan mo yung ani klase na video para makapadayon ta. So don't forget to subscribe and like this video. Tara, let's go! Guys, Maluco, barangay Maluco. Pasensyahin ang footage guys kay sakpan ng tagulan. So kung di po na ako tiwason, sayang po ang oras, sayang po ang schedule. Padayon tag road trip, rain or shine, tara mapunta sakyanan. Basin dahil dados unahan kuan wala ka ulan. Ma-ergs na sa ma-ergs. Ma-ergs may pag-pronounce sana.
kay grabe gini kapita dere. Oh, tadaging view. Wow. Woo! Diri nasa Maluko, guys. Oh, traffic dalan dire. Kita ninyo, guys. Ayok makita ninyo. At tatagi magkuhan diyo. Now. Oh. Dagig view. Perfect. Grabe sa una pag moagi ko dire, guys. Grabe kini kang iog dire kay. One lane ra ba tapos grabe yung mga kahoy. Karon kay giluagan